Samdan ang usa ka pulis human ang enkwentro atol sa pagsilbi og warrant of arrest batok sa top 9 most wanted person sa Davao Region sa Barangay Sibulan sa Turil District, Davao City. Sa impormasyong nakuha sa GMA Super Radio Davao, sumala sa Davao City Police Office atol sa operasyon sa kapulisan kalit nga mibunlot og pusil ang 34 anyos ka suspetsado ug gipusil ang arresting officer nga naigo sa gusok nga bahin. Nakaygayon og balos ang laing pulis ug gipabuthan ang sospek nga naigo sa likod. Misulay pa og sibat ang samarang sospek apan nadakpan siya sa CAFGO Active Auxiliary Detachment sa Barangay Sibulan. Nasayrang ang dinakpan dunay kasong paglapas sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Na-recover kaniya ang usa ka unit sa pistola nga dunay unom ka mga bala. Samtang gidala na sa ospital ang nasamdang pulis, ingon man ang sospek. Ginasulayan pa sila makuhaan og pahayag. Sa karon ginahikay na ang mga dugang kaso nga ipasa ka batok sa sospek.